Dali lang kaayo magkuha og picture gamit ang imong cellphone or any devices. Kung unsa ang imuhang na-feel, ibuhat nimo, nahitabo sa imo that exact the same day. Tapos, i-post sa Facebook as my day. But today, It's my day. what's up mga bay? Yes! Today is my day! Yeah! Last year's birthday kay Extra Phenomenal. Invite na ako all of my good friends. Naon ni, gamay handa. Of course, kumpleto ang pamilya. Tungod kay niagi ko sa dagang struggle in life due to my own negligence, that was the first time na nakauban ako sila. Daghan kayong kaon, daghan kayong katawa, daghan kayong tabi, and of course, I end my day smiling. A few inches later. Alright, bago na to sugdan ang atong adlaw karon, manimba sa ta. Tara, maglilista. Basa daw nagbasa. Anang ko kapalanggas kung inaano niya, di ko buwan ba, di ko si kasugong kilap, di kay ko niya, birthday na ko karon. Andiyan may mong wish akong birthday na. Wish din mo sa akong birthday. Unong kaugmaon, rin ako di pa nga yung ba, anong umang kabuang buwiin. Saan may kabuwang ako yan? Ha? Mananak ko na leksyon lang tapos. Alright, tama na ba yung pormahan eh? So, tara na! Manimba na ta! Let's go! Kaya't magpapasalamat ako sa iyo, O Panginoon, sa gitna ng mga bansa at aawit ako ng mga pagpuri sa iyong pangalan. This is just a typical day. So, ang aton lang buhaton karon is maglingaw-lingaw ta. Let's do it. Wala, sinchik. Yeah. Okay. Kung naamoy gusto pa deliver, taka na yun siya. Link down below. Magsugba ta. Anyway, dawato na nato ang kamatukuran nga in this pandemic of time nang na nato embrace sa kamatukuran nga nanata sa new normal. So, pag birthday mo, less bisita, less handa, and amot lang kung less happening. Pero, syempre, ang importante, kumpleto ang pamilya. At the end of the day, himo na to ning adlaw nga malipayon. Amen. Happy birthday to you.
Panglapit pa pa kasi live focus kasi. Last mga greetings, oh! Take! Wait, talaga na to. Ilaw. Surprise! Happy birthday, Son LG Estrella! Ako idols, tarang idol. Dol, magmalapay ka sa imong tatlong matauhan. O magmalabo ng imong kinabuhi. Sinsya na kay hindi ko naabta ng greeting sa kalibangon mo kay Tugod. Hindi po po sa muha mo. Sabay na lang ako dun. Di ka malain ani dun. Di bita na yung masimutan ni dun, no? Sige. Salamat din sa atong panagigsunay o panagigalaay, idol. Punta na dahil kasi mong mga mayong binuhatan o magmalambon mong kinabuhi o mo lugwayan pa sa Ginoo ang imong kinabuhi kay sa ako na lang kalibutan ng wala LG Estrella ay mong kalipay mora na doon maubo sa kadol ha salamat doon. Wala limang binubuwang. Daming binubuwang. Praise buhay ito. Sa. Ay, happy birthday, Kuya LG. Happy birthday! Pangitag na mo. Bart! Mura magkalang Tahan ka Bart, kadali na nga. Criminal na. Criminal tingnan siya agad. Happy birthday to you. Bart, happy birthday, Bart. Kabalo man ko nga na kay birthday. Pero nawala sa ko ang kahibalo nga karon di ay tungod sa kabisin ako. Frontliner man ko sa mua. Frontliner man sa kamudmud ng mga tambay. Isa ko sa mga frontliner dito. Kaya medyo nabisi ko ba. Kabalo naman jud ka kita ang klase sa mag-amigong dili na kinahanglan permi magkita para matawag jud nga amigo. Pero nung atong gisulti nimo nga natay amigo nga dili na to kayang kalimtan pero dili pud kaya natong napangambog. Kaya lang ka to no. Okay na to siya karon part. Ako ang wish lang sa imo no. Kay siyempre namo dyan ay wish. Pagka na birthday na dyan ay wish. Ang ako lang gusto nta, natuman naman tong isa, ikaduha, yun yung pangarap na matagal na. Unta, nakapa sa imong kagustuhan, pero ang Diyos gyapon na ito ang pasagdaan nga magmaneho sa tuwang dalan. Sama sa istorya, hindi kita makita. Kung sa English palagi, though we are not so close to each other because of social distancing, but we are still close to each other. Part, makita tapuan part, ibingaw ako sa mga part. Oh, love you! Part, happy birthday, part. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Tito LG! What siya siyang mama, no? Juan. Happy birthday, ga! Love lang. Happy birthday, Kuya LG! Ini. Hi, Papang. Happy birthday to you. Pero thankful kaayo ko sa mga memories that I spent with you and Nyla and Tylo and Mommy and Maddox. I hope your days as amazing as you are and I hope that na mag-ingat ka palagi. I love you. Happy birthday. So yun no, daghan kay mga nag-greet sa ako sa katong mga nagbuhat og video. Salamat kay sa inyo Daghan pa greetings ra. Daghan pa kayo sila. Salamat sa inyong tanan. Enjoy ta karong tanan. Og yan na lang ko to mga tong video karon. Bilin niya pon to istorya. Bilin niya pon to. Daya ra gud na be. Pagbiling niya po may gamay istorya sa inyo Gamay lang ang kinabuhing gihatag sa ato busa enigma ta. Tara, enjoy! Happy birthday! Hey Gal, happy birthday. Love you. Bagurong mata mo na. Tara na niya, tara.